ang plano sa Dios versus plano sa tao. Basahon sa nato ang Psalm chapter 90 verse number 10. The days of our years are 80 years and 10. And if by reason of strength they be 80 years, yet is their strength labor and sorrow, for it is soon cut off, and we fly away. Atong makita dinhi nga ang tawo magkinabuhi sa kalibutan kutob ra siya sa 70 ka tuig or 80. Kung makalabang magani siya 80 pataas, kana bonus na para kaniya. Pero kana nga pangidaron, puno na siya sa kapoy, puno na sa kagulaanan tungod kay daghan na kang gipamatyag ana sa imong panglawas. So daghan na kag mga sakit. So kana nga time dili na siya enjoyable para kanimo. Moatras o sa takadiyot sa kinabuhi sa tao. Ang tao nagsugod siya sa gitawag childhood, og kung imong mahinumduman nga sa dihang bata ka pa sa panahon sa imuhang elementary years, ginapangutana kita sa ato ang mga magtutudlo nga unsay atong plano ug unsay gusto nato maabot sa dihang madako na kita. Ang uban moingon, when I grow up, I want to become a teacher, I want to become a doctor, a lawyer, an engineer, pilot, nurse, og uban pa. Kung atong sabton kanang mga butanga naghisgot kana siya sa pagpanginabuhi sa tao dinhi sa kalibutan. Og kanang pagpanginabuhi kutob ra jud in tawo na sa edad nga 60. Kay kinahanglan naman pod kang mo retire. Atong makita dinhi higala nga ang plano sa tao mubo ra jud kayo. Kutob ra jud siya diha anang pangidarona. Diha nato makita kung unsa kamubo ang kinabuhi sa tao. Diha nato makita kung unsa gayod kamubo ang panglantaw ug ang plano sa tao sa iyahang kinabuhi. Ang plano sa tao na sentro ra gyud in town sa iyahang kalibutanong kinabuhi. Kung unsaon niya pag-survive, unsaon niya nga makaabot siya sa edad nga 60, 70 or 80 og pagkahuman ni ana wala na siya. Mangutana ko nimo higala, ingana ba ang imong kinabuhi? Ingana ba ang imong panglantaw sa kinabuhi mintras ni apakani ning kalibutana? Og human ni ining mga butanga, unsa may sunod? Asa man ka paingon? Imo na ba nang natanaw og nalantaw kung unsay padulngan sa imong kinabuhi? Nga human ni ining kinabuhi sa kalibutan 60, 70, 80 kung moabot manggani ka ni ana. Unsa may sunod? Asa man ka paingon? Ingana ra ba ang purpose sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan? Nga at the end of the day, sa dihang moabot na ka sa dead end sa imong kinabuhi, makaingon ka ba nga mission accomplished? Pasabot nga imo bang na fulfill ang purpose sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan? Ang pasabot niya ng purpose kanang purpose nga iya sa Dios. Nganong gihimo ka sa Dios dinhi sa kalibutan? Nganong iya kang gipakataw nining kalibutana? Mao ra ba na ang purpose nimo higala dinhi sa kalibutan?